Padayon ta. Naingon diri sa Efeso chapter 5 verse 1 to 20. Pumasahon. Magkinabuhi isip ana sa kahayag. Ana no. Tungod kay kamo mga hinigugma nga anak sa Dios, sundugan ninyo siya. So, arita, ato ni isa-isahon. Kay anak man tas Ginoo ato siya sundugon. Si Jesus Christ ato sundugon sa iyang karakter. Number 2. Kinahanglan makita kanunay sa inyong kinabuhi nga gihigugma ninyo ang uban sama sa paghigugma ni Kristo kanato. Kay gihatag pa gani niya ang iyang kinabuhi alang kanato isip mahumot nga halad ngadto sa Dios. Kay maingon nga si Kristo gihalad niya iyang kagalingon, iyang kinabuhi ngadto sa Dios. No? Isip mahumot nga halad. So mao siya no. Nga atong sundugon ang kinaya sa Dios. So atong isulot. Tungod kay mga katawhan na kamo sa Dios, dili maayong paminawon nga hisgutan kamo nga nagbuhat sa mga malaway sama sa paghilawas gawas sa kaminyo o pagkahakog. Arita. Lawa ay kay hisgutan sa mga tao nga ikaw hisgutan. Dapat nga makita yun si ang karakter sa Ginoo nga rin kanato, ang karakter sa Dios na agad nato, no? Nya dayon kini kita pagkigawa lawas gawas sa kami niyo. So likayan gid na siya magigilawas ka og mga mubuglupad, maghilawas ka gawas sa kami niyo ba dili nimo asawa, so ayo panghilabot ano dili nimo asawa ana og dili na maayong paminawon nga magsulti ka mo sa mga binastos o magsulti sa walay pulos nga mga istorya o maulaw malaw ay nga komedya. Hinuon magsulti kita og mga pagpasalamat sa Dios. Ay no? So malaw ay hilas anak komedya mga bastos mano. So wala na siya, dili na siya. Maging seryoso ta sa atong tawag sa Dios kanato. Timan gayon ninyo nga dili makasulod sa gingharian ni Kristo o sa Dios ang mga tao nga nagapakighilawas gawas sa kaminyoon, ang mga tao nga mahugaw o binuhatan ug ang mga hakog kaya ang kahakog usaman kapaagi sa pagsimba sa Dios. Okay, so dili mag inulit, dili mag akop ba ako ni so wala na siya, no? Wala na siya. Tungod niini nga mga binuhatan sa mga tao, silutan sila sa Dios kay wala sila nagatuman kaniya. Busa ayaw kamo patunto sa uban nga nagaingon nga kanang mga butang nga dili daw ta. Ayaw sab kamo pagkig-uban niining mga tawhana. Kaniadto ang inyong una-una ana apa sa kanito apan karon nga tungod kay ana kamo sa Ginoo, ana kamo sa kahayag. Busa ipakita ninyo sa inyong kinabuhi nga kamo ana sa kahayag. Kay kun ang tao ana sa kahayag masayran mo tungod kay ang iyang binuhatan maayo at araw isunod niya ang kamaturan. Ito
tinguha masayran ninyo kung unsa ang makalipay sa Ginoo. So tinguha na to ato ang manmanan magapaniid ba unsa ang kabubuton sa Dios. Ayo usab ka mo pagpakiguban ni inyong mga tawhana. Kaya ito ang inyong una anaa pa sa kangit-ngit apan karon tungod kay anaan kamo sa Ginoo. Anaa na kamo sa kahayag busa ipakita ninyo sa inyong pagkinabuhi nga kamo usab na sa kahayag kay kun ang tao ana sa kahayag muhamot kay kun ang tao ana sa kahayag masayran mo tungod kay iyang binuhatan maayo matarong og gisunod niya ang kamatuoran. Tinguha nga masayran ninyo kun unsa ang makapalipay sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil sa mga binuhatan nga walay pulos nga ginamukat ni atong anaa sa kangit-ngit. Hinuon ipakita ninyo kanila nga dautan ang ilang binuhatan makauulaw bisan gani ang paghisgot sa ilang mga binuhatan sa tago kay pasabton ninyo sila sa ilang mga ginabuhat sa masalanan nila nga sayop sila kinahanglan mahayagan ang tanan kun mudagan sa nasa kamaturan madanagan na sa kamaturan mo sa may ginaingon pagmata ikaw nga natulog bangon gikan sa mga patay o hayagan ka ni Kristo. Busa pagmatngon kamo sa inyong pagkinabuhi ayaw kamo pagkinabuhi sa mga makasabot kundili pagkinabuhi isip nga tao nga nakasabot sa kabubuton sa Dios. Ayaw kamo kaninyo ayaw ninyo usiki ang inyong panahon kundili gamitan niyo kini sa magbuhat og maayo tungod kay datan kini mga adlaw. Ayaw kamo pagkabuang kundili sabtan ninyo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo alagad ninyo. Ayaw kamo paghulog paghubog kay kini pagpatuyang sa mga ginabuhi. Hinuon pagpapuno kamo sa Espiritu Santo sa inyong panagtigom gamitan niyo ang ngalan sa pagdayeg sa Ginoo o hallelujah. So mana siya no nga sa atong kinabuhi magpasalamat kita kanunay sa Dios Amahan pinagi sa atong Ginoong Kristo alang sa tanan nga mga butang. So di ta malimot sa pagpasalamat kita kanunay sa Dios sa may nasa tuwa pasalamatan salamat lang sa kinabuhi. Salamat Lord din tanan ikaw nagka-provide din. Salamat Lord wala mo kami pagkulangi. So